Ang video na ito ay sadyang ginawa lamang upang tayo ay matuwa at maaliw. May iba't ibang eksena, karahasan, sexual na hindi angkop para sa mga batang nanonood. Maraming salamat. Uya ning mao ganing style ning idoy giday piti pagkalangaya. Aha ka ning bataan ning ako may makaluluoy. Alas 10 ang sabot mo dire. Mutunga na sa to alas 12. Di ba ka alauna? Paita ning bataa 5 minutes later. Kaya ning bataa Teka puya na. Ganihar ka diri bay. Dugaya ni mo naabot ay. Unsa na sa ganay mong rason na pod? Nabayabas mo kuda ato bay kay kalibanga mo gahapon. Mo nang namayabas kuda ato kay para mawa ako kalibanga ba. Ano naguna-una magpamyabas nga. Mao gini atong gisabutan galing nga mamyabas ta. Naguna-una na day ka di ay. Nani yabag ni batay. Ay na mo una kay para makakuha tag tarong-tarong. Sabot galitano gahapon nga mamalik ta diri sa pwesto kay mamyabas ta. Kay duga na tawag kakuha ni napitag bayabas bay. Oh, kita. Na ako rin sila gikuan bay ba? Na ako ni lugar bay nga daghang kuno kay bayabas. Di ini sana. Pero tinuod ba kani balita bay nga kana kuno lugar bay delikado kuno kani kay na. Delikado. Pero daghan kang mga bayabas ka. Daghan kay bayabas dito no. Nya naay po nag-ingon nga sa mga karaan ko no, kana kuno lugar ko no, di ko na basta-basta di napita kay delikado kuno nang lugar ko no. Matod pa sa mga katigwangan. Sa buhay pa ta kong lulugod, ba may naghisgot anang lugar nga na ako no nay. Dagmay man yung bayabas diri bay nya. Aw gali ka tong lugar gali kay diri napita sumol kay bayabas diri kay gagmay kaayo ato ta sa mga dagko nga bayabas. Kato guro tong mga habog nga bayabas diri gingon guro katong mga Siguro katong mga karabaw nga bayabas no katong murag nilo nang gidaton ba. Katong magpingping sa ka lami ba kato wala na kong kaon na to dire kay mga mayam tanani oy Saan na magiko ang bayabas ito? Mura naglimunsito. agahit Ambi ko na ba? Ito nagtilawan ko na ba? Usam to ni bayabas sa taon ba? Oy, tim lang ko ana oy. Yata na. Dili na lang ta magdugay kay basig daga na rong nanguha dito niya. Maunahan ta. Ting bayabas na ba nung oras sa? asa man ta ni dire Aw karong panahon na, ha? asa man ta dire di ta mga agyan ni Ari ta dari. Tara. Aning juta sa hangin ay muadto ko sa kanan bayabasan nga puting tamisa musuroy ko dito kay mudlo apo ko sa akong amigo doawon tinako akong amigo dito muadto ko nga kung maka agi ko ingon ani nga lugar mo signal number to man ang akong keyboard asa man ko ani gusto at ko dito ay ako ning ipagawas ning signal number 1 sa akong lumot. asa madapit imong gingon ani bay pagdaga na mang libon ani Mauna siguro ng lugar bay kay libon man kayo. nya mara malagi wala lagi ko nakita ang hinog lagi dire lagi Kabugo ba ni moy? Usa pa kakitaan mo nga na hinog nga pa man ta nanuksok sa kalibunan. ano sa do Matod pa nila ang bunga ko no dire binugtong. Oh, binugtong ko ng bunga dire. Oy, mao bitaw kining lugara. Wa kayo manguwag bayabas dire. Kay delikado ko no. Pasabot na nga ang katong mga nito nangahadlok to. Pero
Pasig na ni mga bayabas daghan ko, di lagi pakuan ba kay atik-atik ba ba karon panahon na biya nga. Storyar ko na nila eh. Labi na karon nga kamahal ang bugas sa mga tao, nga on lag prutas. Mausa. Ora lagi kuan lagi murag karang langgam ba. Nya saman, padayon ta. Asamta ni magsugod diri o diri. Dako ba ning lugar ba kalibunan ti kini biya. Diri lang ta kay basig naa diri. Na, diri lang tara. O ta na. Uy, bayabas bay, kakagiyo. Hala. Hala! Bayabas. Kagali bayabas bay. Aros bakani ka ha? Ari sige kung kuha dia, sanit na dia. Kimap, sila ni tag-iya diri. Yung ilingi dia kasi tag-iya. Oh, wait, iya. Ano po kayo? Jackpot! Pas-pas dia, gidekado na kami. Sus, pulsa. Ay, dugay-dugay. Hoy! Hoy! Awa, ha? No! Saan na? Unsam na guyog-uyog? Aka na ah? Di pa ka nahaw sa ilawom? Ato ko na tanawon, bi. Unsa na, bi? Ato ko. Sa mani? Di pa ka nihaw? Unsa man ni? Sa maron. Alo. Sa maron ay, tiguang ga. Sa maron ay, iro. Uwang. Murasag. Sa maron ay. Mahaw lagi, bay. Jadi bang ka bay? Lay. Kitang kuyoga, malibang. Lay. Sa maron ay. Oh, mantae. Hoy! Uy, La! ikaw din ang Kabastos pagod ninyo! Ah, ikaw din ano? Twe! Ang tain mo, loy! buha, maramag libang-libang guwangan. Patong naloon sa nag-aong ulo, nag-unsa mga di alo? Saan ka dira tay? Ay, di ari ko! Nag-unsa mga di ay? Sama yung kiari dire. Di, Blaze lo, bay, kay... Karoon ba mo kulo, eh? Blaze, bay. Buang tain, nagkamot mo luloy! Unsa, nagtao na, eh? Nangilo bitaw ka no? Di manata itong unay akong perfume. Siyang tamo. Tarong ba nangilo bitaw ka no? Lo! Tinood, lo! Oh, Taga di ka, lo? tukay nga sistan ko ng 3 kapulo. Mukapot na ako dahil karon. Nagis na 5 anyos na karon. Pero, Nambay ato, lo ba? Unsa man ni maho, lo? iyaw mo pangutayag lain. Uy, sa inyong kianhit eh. Nabiyabas! Oh, nabiyabas rami. Oy, Mamayabas mo. Nabiyabas, bi, ay, dagan na kayo migkuha. Ikaw tagyan ni bayabas ang diri, lo? Kanina na mo dire. di ikaw gaunsa mo sila ka dire? Kanina na mo. Kalau mo rin nagatik-ating na sa kadiyan, nagdadapo kag chicks diya. Klaro kayo. Maron imong Itong bagat ko ninyo, kanina na pa mo. gani hara lagi. Gani na raw, lo, dagan. Aw, di ni padugay, lo, eh. Unsa nang Gamit pa una mo sa bayabas. Alas 2, lo. Aw, alauna. Uy, Udtong tutok, alauna ni, lo. kay payo pa mo. Oh, saman. Ako yaw, kanyang mayabasan dire. Ha? Kuyaw kayo? Oh, Masa may nasa bayabas diya, eh? tukay na kayong katuligan. Nagkuyog bisa akong mga amigo kanya to, ug ako rin na po. Ha? Kaya doon na nagpakita rin at ako kasta ng bitin. Dako kay bitin. Bitin? Ikaw lo, piting yung pagkamaruan mo, ikaw lo, may yung kami nagatik-atik, para di mo pa ko bayabas, ya kami manguha ang gini. Siya rin manguha. Klaro kayo. Kaya nagsumatugod sa kanya ito panahon. Pati ka mo. Ikaw lo, bugal-bugal lo, ikaw lo. Ikaw lo, magatik-atik, Wah, ikaw lo. Buton gini ay. Bitin! Adi bitin nga dako, day! Kung Mao lagi. mo mo toon ako. Wala ko kita dako yung bitin. Naalala ninyo. Basta, nakakita mo ni akong sama sa baba na nabungi. Ano man na? Kasi, uwat sa kong mga bata doon. Ha? What? What? Mao kinisa sa kong pagkadagma. Sa diyang ikaunas bitin ang ako makauban. Bitin? Bitin. Oh, na ikaw lo. May ka mo katik-atik lo. Ay na lo. Hindi pong tae. Ay, Ay, mo totoo ni mo lo kay dako kung duda, ikay magkukuha sa mga bayabas diri. Wala. Nani Oh, ka ka. ay, Labot Masangil ko na mo niya, eh. na ako sa sila. wa. Pero,
Nangilo bitaw ka lo. Kung gipon. Nani ni mao kami kang tae gali. Usa na mula siya. Alauna na. Alauna. O sige. Basta. Iingnan ko na kamo. Asa man ka lo? Na kamo. Yan na kamo. Asa man ka? Asa mga himo na kamo karon nga. Pagkaon sa bitin. Bitin. Ang nituhan na. Ya, muto ka tong tiguang nga bay. Ako sultian ti ka. Dugay na ko nataw aning kalibutan. Wa jud kitag bitin na pwede nakuha. Maski ako. Tiwa nga magbutbuot eh. Mao lagi kay ang mga bayabas dire kibaw ka. Mao lagi nanguwa wa tagibog nagdasan to sa bulusag biyabas. Ay maruan na, wala gyud. Baho pagin tae gikalibang ana. Oo, lagi. Gigabaan sa bayabas. Musulo magkuha. Naingon-ingon pa nga nagbitin. Maritis pag itong tigwa nga po. Padayon tagwag bayabas. Ay totoo at ay. Sa dani ron. Tadari. Kita. Bigyan kagkuha niya. Hari na ko eh. Dari oh, dagko yun. Nay bayabas dire. Kasi tagdagko dira. Wala. Wala. No. Ay dari ba? Ay dagko dira. Hoy! No. Hoy! Ano man ka? Hoy! Ano man ka? Dako kay bay. Unsa may dagko? Wala ka kakita. Wala, unsa may dagko bayabas? Bayabas bugong kay. Dili bayabas ikaw may dako kayo. Ikog. Tanabay kadlong ni lugar ah. Churoy. Ala ikali mo bayabas kay buhaton ako dito. Natanaw eh. Tanay. Kadadlong pa ni. Kuya eh. Oh, tin mo kani agi ba imong kong gibiyaan oy. Buwa nga, di ka mo dagan og dali nga. Dako nakita ikong dako kayo. Pag-iyap ta sa bayabas ay. Kuha na to. Mata no koy no. Ah, Ano ano mga kuha? dagko nun? Daghan mo to kuha ta to. Gagmay ginabili lagi. Ato ni bahinon. Ano natin pagbahin ay. Ako lay bahid. Okay, pitirban mo maruag na ako kay bahin. Imo, nga ako. Imo, nga ako. Imo ning gamay nga ako ning dako. Imo ning gamay ako ning dako. Unsa man ni pagkabahin bay di man ni. Ay sabay. Ako na dunggan. Sama, lagi sit lagi. Nanitsit ka? Wala oy nagtabi bitatan mitsit. Nanitsit ka ikaw. Imo sa hadlok-hadlok ko, gibog madlok ta ng bitin. Wala oy nagtabi ra batan duha nya. Lain sige ako minitsit nimo. Ay, rong sit ay. Wala man. Lupoy. Kadlok ka. Lagdag ko. Bitin mo na bay. Ang sabay dugayan na to, bay. Tana na, bay. Managa na to. Lang kaniya. Ang bayabas, bay. Ay nagkuan na. Aba, aba. Sige, sir. Sorry, kasi. Asa mo lanagan mo nga gidasmagan mo ko ninyo? Ispiotin itsoy mo din, no? Oo, ako ni. Siya Asa ga, ganun, tanong ko nyo, nagdasilis. Wa kami kailan ni mo si Roy. Sorry jud Ikaw kay rin na, sir. Gahak Sir, ka. naibitin nito sir. Hindi ko kayo bitin dato. Bitin? Kung kami bayabas nagkuwas bitin lang. Asa ka, dako na sa bitin. Ano taas kayo? Dako kayo eh. Nya, Asa man ka? ato na mi sir, Roy. Bahala ka na sir, di mi Oh, magdusay. sige. Ato ko dito. Bahala ka ba niya? Sige. Bahala ka niya eh. Gidas magam kutong duha. Mura garagbi mang guro tong duha, guro. Di ko motog bitin-bitin to ilang giingon oy. Mula ko sa unahan be. Di ko motog to ilang giingon bitin-bitin oy. Bot-bot ra to. Ayaw! Ay, kukuha ni mo tinog, ay! Ayaw!
Itsoy tumoy. Mamili po rin taon ko no kung unsay akong kanunon. Kung mas laang akong laway, mas bati kag naong itsoy. Gahi kikag bukog kanon. Maunang di ko mukaon nimo. Ha? Ngi, butang ngi. Tuloy.